Nagunsa man ta diri, master. Naata diri karon kay katong babae nga akong diskartehan, nisugot na siya nga magkita ming duha. Uy, sana all. Sabalya, sana all si mong mata. Dapat di mo mang disturbo ha, samtang ga quality timing duha. Why problema, master? Master, kanang gidalan mo ba? Ato na. Kini mong giingon, pag sure oy, di ni inyo nga. Para ni sa mua, mag-date kay mino. Agi atay hasta gutoma. Basin nanay sobra, master. Sus, relax lang ay magkabalaka. Mahuman lang mig-date duha. Palitan ta mong paano niya. Ataya sa pan, oy. Ay na si reklamo diha. Master, imong sika oh. Naabot na gyud siya oh. Piti ah. Sige na. Tago na mo sa likod. Aron di mo makadisturbo sa mga duha. Move. Tago diha mo tago ay mo si saba-saba. Ay, kanina nakadiya. Bagura. Sorry kayo ha, nadugay ko. Ay sus, may problema basta ikaw. Oh, unsa man na imong gidala? Ay siyempre, pagkaon na tong duha. Sus, ka-sweet jud na niya oy. Nag-abala pa jud ka ba? Ana man na para di ka gutomon ba. Kumusta siguro na imong kalo og jacket, murag ako ra giigangan sa imong gisuot ba? Ah sige, wala problema. Diigang pud bitaw ko. Unya, unsa may ganap nato ron? Ah, mangaon sa siguro ta kay gutom na ko ba. Ah, sige. Humuta sa manok sa Jollibee, uy. Gutoma, oy. Sus, to anak, giabigahan na jud. Ah, kalami sa manok favorite. Pre, dili maayo ni. Manung ta sa ilawom sa lamisa. May pa. Tara. Kaula nga, yo, kaula ka. Nay, sundan ko na. Dati, ano sa maning nasa ilalom? Igang nga dili, uy. Unsay problema? Ay, wala. Nara ko tanan sa kontil kay murag na inamaak ba? Dati ano naman mo diya? Unsa man ni siya? Kuto na kayo ba? Tagay pagkaw gabi. Panit ako ha, lami kay kayo na. Napay papalit-palit ng tibago. Pahulat mo diya. Kaon lang diya, dam ha? Sabi ko na. Hindi ako pinyo ko siya akong kamot. Oh! Unsa imong kaistorya? Ay, wala eh. Nakatawa lang ko sa iro ba? Tanawan ay kilay. Ati sa mukha na, ganing mga buangan ni. Isa naman po. Tagay ko ba? Kuto kayo ba? Dili man lagi nimo to kauban tong imong mga alalay nga gagmay. Ah, wala na ko sila pauban na kay basig madisturbo kang duha ba? Tagay ko ba? Tagay ko ba? Wala kaya. Tagay ko ba? Uy. Tanong ali, uy. Wala kaya. Dili ko ganan na tong imong isa ka alalay ba katong dakog agtang? Bang, dako-dako agtang. Ah, lagi. Ako magani, di ko gana na to. Kay kiat lang naong ato. Katupong isa ba katugong dakog arios? Adik to siya? Ay, katong. Tako kay Karius dire. Chuy-chuyan to sa una. Katupong isa katugong tabaon. Manyakis kay gnaong no? Manyakis mo lang. Gitirahan ganing kanding ato. Dati ko sing mo magpangapak diya. Tutsal kay ka. Taraw niya ha. Babaya ko mo tirag kanding sa una. Di dyan mo lagi na ako. Nagisabay-sabayan ako ba? Nagunsa ka diha. Ay, wala ay. Kining. Akong dali lang sa bakong gipanghita. Kita na dire. Isa naman po. Tagay gabi. Kuha ko kakaon. Naunsa man ka? Ay, wala eh. Napaakan ako kung kamot. Dati ka nga nung diapil na magpaka kong kamot. Pukog mo yata sa kuha. Sige magturo sa kuha. Ero. Jud na yan ginalili diha uy. Pagulat diya. Itagaan di karon. Ay, dam. Okay ra ka diha, dam. Kaon pa. Okay ra uy, busog na ko. Pero unsa na nimo ginalili diri? Ay, wala na. Dam, wala na. Ayaw lang tanawa. Okay lang. Ay, dam. Magsuri-suri sa siguro ta dito sa unahan. Wapong view dito. Sige, tara. Ay, nagungtiyan. Eh, si tumuang diya. Masakpan ta. Pugi. Hindi ako makaya. Patay na kautot. Kauta. Tara. Unsa to? Ay, saha. Hoy! Naaday mo dire sa ilalom? Kanina ra, madam.
Nangutot si Cookie. Ha? Hala! Yate ka ba mong tae?